Karong adlaw or gabi huna or unsa pa. Welcome to Channel 2. Mura na ko og nagpato. Bitaw, karon kung batch 99 ka sa high school ha, dito sa elementary. Sa high school. Batch 99 sa high school, kaya na natin mga buot. Di pa tanto. Sige. Atong basahon ang unsa naa nato karon usa umaabot. Okay? Pwede pag past, basta past, present, future. PPE. COVID. Okay. So na ta ha. Shagdi shuffle. Okay. Basta magsugod. So, come on 9 cards. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kung ano man. Ito ba, batch 99. Ano, 9 cards? Di ba mga bright? Sige. Batch 99. Basta magsugod. Sa 1 or sa 9? Bright man ta. Di ba sa 1? Bulok dito. Di ba sa 1? Kay batch 99 ta. Sige, go. Umain yung ganahan. Andre. Si Sammy. Charot. Chariot. Next. Open. Force daw na sa 4. Kay middle. Come on, the sacred middle. Mga kuan, mga middle name. Ang mga middle names sa. Okay. Next. Okay. 4 cards. The Chariot, Knight of Swords, King of Cups na inverted. 11. No, it can be 11 or 9. Related ang 9 ay o 1. Do ako maka 1. Isa man na. Who 1? Who? Agay, who? Masuot sa who. Kinsa kunutan batch 99. Who are we? Who are we? We are Boy Scout, Girl Scout, sa padiha. We are, can be 11 or 9. Ipay sinig. XL ko na, XL na nato ang panahon na. Manuman. Wala na. Dato naman. Ano naman inverted ang kuan. 9 of Swords. Iba datom na. Naghilak pa. Saba. Talagang sword. Ang sword. At ano ang direction sa sword. Kaya question kay who we are. Kita ang mga warriors. So, sword man. Siya to, a warrior. Darao. So, mga kapatid. Kapatid sa pananampalataya. Mga chariot. Teka na ba na to? Mga chariot. Malagi. So, who we are. Dito when we are ha. Obvious na. Who we are. The Chariot. Kita ko no ang kuan. Ay kita? Apil ko? Kamo ko'y apil lagi ko. Ano naman ni? Sige. Kita ko no ang kuan. 7. Lucky 7. Relate. Lucky 7. Why? Okay. Sugod kita sa gugma. Ang gugma nagsugod sa kuan. So to, imperfect. Perfection, imperfect. Char. Gusto nga. Sa bao mo na, batch 99. Ngani ko na inyong heart. Pure and white and pure. Char. Mga warrior of the light. Kasi mo inam ang mga light. To ara. Pizza. Bitaw. Ang 99 is kuan. Papadyo na solve ang mystery sa kuan. Sa pyramid. Murag ang batch 99 wag na ay makasolve. Kinsa man na. Ang kuan ko no. Ang may kortina. Curtains. Malagi kay ang 99, ang 9. Di na mahimong 10 kung may usa. Kisa kang usaha makasolve. Makasolve ko no, ang warrior. White warrior. Kisa man ang leader sa 99. Sabi tayo ha. Who? Kisa tong leader. Who we are. Who are we? 99. Hatag 1 to 9 ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Charot yapon. Just, kaya ka mabayad sa 99, leader. Lad, leader. L, okay, L, hindi love, L filibusterismo. So, ganyan na. No limit is kuan, touch me not. L filibus is, not me touch. Okay, sige, batch 99. So, tali pa yung L. So, L, ubos, Babos ka na. Low. Open sesame. Batch 99, who we are. The world. We are the world. We are the children. Kita ko na ang world. Alam nga, ito mga world. Ano man? Sunod sa 9. Sunod sa 9.
10. Oh, 0. Sa sunod sa 1. 0. Hindi daw. Wait. The world. 11. Oh, 11 ko ni. Taka. XX1. So, na. Korean. 21. Agay ito ara. Ang Korean. Naman 99. So, Koreano na to. Mga 99 na to. Ano? Apil lagi. Apil. Sige, apil. Nim sa naaning 10 of 1. 10 of 1. 110. Kuan. Next. Ang question is who we are. So, ara. Ang 12, the hangman. Ang D, gibutan sa N. Ayos pa. ND. Allah, ang middle name. Daghan. Next. Saan ba? Oh, the star. Daghan ang feeling star. Ganahan, in fairness, ang batch 99 kay ganahan ang daghan mahimong artista sa una. Pero watay chance. Queen of Pentacles. Ganahan mahimong star pero watay chance. Nagiparelax na naging mong queen. Queen sa Panimalay. Hari, Rainas Panimalay. Ito ara. Malagi, who we are. Who we are. Ito ara ang mga batch 99 kuan. Sang energy, malagi. 11. Balance nga energy. Both kuan, feminine or masculine energy. No wonder daghang bite of tumboy. Tapos middle. Okay? Di ba yata kuan kanang di ba yata exclusive, kami yata inclusive. What is a exclusive school? What is a inclusive school? Char. Ito ara, who we are kuno. Who we are. Saan kanta ng who we are? Kisha? Basta na kami kanta. Di ba guna itong panahon? Ano pa lang tayo kuan ka ng mga wait sa, kanta dyan ko. Wait sa. So muna ang tubag who we are. Confirm nga na ta. Pagin mo. Tagod. Guy, planters, farmers, agriculture, tagod. Kita good. Lagi kita ng tanong. Magtanong ta, nagtanong na to. Pak. Pwede mo pak. Kay, kanan sila, kuan. Kaon diretso, wait ang tanong. Wait sa. Bitaw, madaghan, In fairness, daghan mga farmers, mga related to nature, daghan mga kuan. Daghan mga source of food. Kung taga Cebu, ka na ka sa Foodorama. Kung taga Bohol, ka na ka sa man, food. Ako food? Ikaw food? Pagod food? Basta, may kuan. Manakabaw na kag-unsa na. Daghan tayo, daghan kuan, family. We're not friends, we're family. Di ba? 99. Welcome to the family. Pero maron, after sa kuan ron, after sa katong sa to. Kanang Pope John Paul sa una. Katong sa to. Tell the world of his love. The next ato kuan na. Katong welcome to the family. To ara. Family. Confirm nga na ta. Mitsawi. Tana is muna ang who we are. Who are we? Muna kita 99 apil lagi ko. Next. Confirm. Confirmation. La. Ora, 99. Very inverted ha mo. Pag kumanta, mga the fool. Meaning, daghang ko to. Daghang mga the fool. Daghang mulayat. Mga mulayat og sa mga cliffhanger. Hangman. Cliffhanger, mga hilig og adventure, hilig og kanang lukso, jumping, jump. Point to the east, point to the west. Di mo na jump. Ano guna ka na? Basta. Kung kahinamdum mo sa batch 99, muna na. Shagidi, shuffle. The full. So, nagkada matagkuan. Marang nagpalusebo. Mula kita, batch 99. Awa ang atong kuan, atong sun, kay lahi. Dili, yellow. It's all white. Kita naghatag og kuan. Brightness. Light to the world. Kanta ba na? Light to the world. The full is come. The full, kitambod na. Awa atong best friend. In fairness, kita dyan ang mga best friends. Di ba the best friends? Families. Diba? Ang hero, best friend ko ng hero, dana sa yung bay. Best friend. Pwede sa magpuyo sa inyong bay yung best friend. Diba? Best friend nga family nga best friend. FB, Facebook. Wala, sakto ba to? Family, best friend. Best friend, family. Sa boyfriend. Bagi. Sa boyfriend? Bana, asawa? Okay. Boyfriend. So, bitaw na. Ikaw na una. Una-unahon lagi ba? Mga, who are we? Who we are. Mga una-unahon. The F. TF. What talent fee, no? May talent fee. Lagi ka mga artista sa una, kita, mga star. Ibali rin dyan. Diba, itong star. Bali mo na to ang kuan, kani, ang the full o ang the star. Diba, ang sun o ang
Star. Sabi ng star. Di ba ang sana, mga bright, ang star, ang sa ni. Manana, o sige, mga bright man ta. Di rin dyan tamang gwapa. Mo nang star. Ito may mo star. Kung nataman, pure-hearted. Pure-hearted. So, kung alas mga laki ay. Next, ito sa kuan, shuffle. So, who we are. When. Which? WH questions. Who, when, what? Ay, what? Wait, what do man na? Agriculture man na. So, what will we become? What will happen in the future? Charot is daw. Queens, nabawa na kung sa in the future. Mahimot ang kuan. Star, artista. Di ay ignore, eh. You know na, shuffle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Shaggy, shuffle, fall. La. What will we become? What will we become? Batch 99. Saan yung pag-pronounce ng batch? CH or S? Or T? T with S. Batch. Okay. So, sa bawan ta gani ha. Di mo bread diya. So, tanga batch gani. So, sa 9. Basta kaniha confirmation. Taduan dyan. Ang middle. Ala, tak. 3 of cups. Kaba na mo sa 3 of cups. 2 of money. Pentacles. I think it's money. 2 of pentacles. Pentacles money. Okay, next. Joker, maguna sa kuan. Next, ang awa o, the sun. Diba? Next. Wala, ito lagi. 3, 2, parang 1 go. Mas man ni 19, awa, 19, 1, 9, 19, sa 1990, 1991. Larang right ta. Sige, ang batch 99, nag-graduate sa year 1991. No naman, para, sakit ang kabayo at time, char. Grade 1, sa itong kinder. Sakit kabayo. Sorry naman. Sabi na agad to. Past is past. Kaya kabayo ta ito. Agay. Witsa. Sa hanin na nawag. O nang. Di sa nang. Kay naapay kuan. Aman siya. Ang atong. Hindi na sa gawas. Ang auntie. Wait sa. Mani 10. Mo lagi. Ang batch 99. 99 na tama. Di tama perfect. What will we become? Again. What will we become? Unsak mo ta. 99. Kung nag-usa, ma-perfect ta. Bawin mo. Malagi kita, Sumpay man isa, who we are, okay? 3, 2, 1. But 0. 10. Malagi. Kita ang nagpauso sa kuan. Kanang, no one is perfect. Batch 99, no one is perfect. Perfect ganit ka. Duha mo 0. Ang amo. Malagi. Muna siya. Next. Arita so good. Sinati. Ang saman. Kani. Ka. Wala. What will we become? Di na kita ma-perfect. Ay, simple. Kay ko man ka. Perfect man ka. Ma-perfect ko. Ma-perfect ako eh. Tutbuot. Page of Cups. Knight of Cups. Malaki lagi. Ay, malaki Ma-perfect ako eh. Atong P of F ba? Perfect. Lagi ang mga masculine energy. Kuan dyan mo. Tawag ani. Mo rebuild eh. Awa. Sakto dyan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lucky 7. Nya, kuan. Kung ma-8 kung ta. 8 pwede. Kaya ma-double 8. Ano ta? Double. Single. What will we become? Ang uban miniyo na ay anak or kuan daghang pang single ladies and single gentlemen ano man mabayot ang uban mabayot ang tumboy daghan LGBT community pakpak nahon lagi ba daghang kuan sana Tang 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Daghang tangguan, third party involved. Char. Ano man, awang gusto tagkuan na batch 99, 3 of Cups, third party. Na birthday party. Hilig party. Muna. Niya. May confirmation ako, no? What will we become?
Mag-party ta. Kwanta ka ng positive energy. Pero, daghang mga perfect sa itong palibot. Mga perfect, awa mo. 10, perfect 10, bali. Baliktad. O gani. Away dyan ta. Sige. Ang malaki, parang na, dead ma. Marami. Ang mga nataytagan ng malaki ay, naparahubog. Ang mga babae, pud. Pero ba't kay, healthy living. Living on a jet plane. Abroad, may abroad. Batch, muna siya. 99. Dili sa edad ato, ang edad dili edad ni Vice Lucky. Batch 99 sa high school. Naggraduate ka high school 99. Dili 91. Ipatakan kuan. Kung takwenta kay mga bright rapat ang mata, di ba? Mga batch 99, mga bright ang mata. Pinapia ay rata ng graduate. Wait, confirm. So what will we become? Matag high school, so matag college. Kung ba na to, kaya di man college. High school rin, balak diha. 99 ram lang ending. Bitaw, what will we become? Confirm. Kung what will we become, tinuod ba? Kung magta. Malagi, party magkutawi. Pasko kayo. Natay king, natay queen. Sa queen naman ang queen. Ang king, di ba? Hindi diri, natay king, natay queen. So, mura tagakakuan ani, gamis-mis. O sa manin ka ng kuan. Kung January, fiesta. February, so na Foundation Day. Valentine's Day, so ba na mga silang-silahan. March, graduation. Before kuan. March 99. Kaya ba mo ano? Nya, kung March, party akong summer. March, April. Maski Semana Santa. Nag-party gihapon ta. Nga ta ka mga kuan. Perfect. Diba, batch 99. So, confirmation, what will we become? Muna itong kuan guide. Dala to ha? Ito ka siya po. Kaduha pa. Ikaw sa pa. Hala, to ara. In fairness. Palak mo na gawin ka. Bisag dili. Kalakaw, mulakaw jud. Upa-upan pa. Managid pa, basta nito nahit pas pinahan og amahan sa padihan tas asawa kanibad na. Mapay sanghiran. Malagi mga kuan kayo mga basta palakwan. So meaning ang atong kuan, ang atong padungan to sa right side. Sa channel to. Okay, ato sa may ang kuan. Okay, palakon man ta siya full ta kay what will we become? Confirmation ba man sa tao wait. Pero kay bota mag-party ta always man na. Party and at the kings, the queens, we have kuan. Energy, tanang energy. Buong na to battery nga rechargeable. Okay, pati budget. Rechargeable na raman. Next, shuffle. Shagri shuffle po. What will we become? So, kung lakaw. 9 man. What 9? 9 ato. Libot. Battery lagi 9. Mas 9 battery 9 caps. Already? Ever ready? Battery 1. What's that? 91? So good. Diba? Mga bright. What will we become? Ace of Wands. Open na taha kayo sa atong future. Open your future. Open your eyes. Open. Sesame. Pak. Open. Wala. Open. Green dyan ay. Open. Open tanan. Open. Palabas. Ang swerte. In fairness to that way. Malagi. Ito ma-perfect. 99 rata. Kung matagpos ta. 10. Naghilak ta nga naman na perfect ang uban na kita di. Kita ang mga kuan. 99. Da? Ace of Wands inverted. 10 of Wands. 10. Ba ang 10 perfect? O nabalik. 10 kapon 10 of Pentacles. 11 pwede 9 of Swords. 4 pwede 6 of Cups. 6 pwede 4 of Samani. Cups or 4 of Cups. And then Samani. Takuan ni. Samani. Priestess. Sakit na. Natay kuan. Natay pari. Natay magician. Wala sa magician. Natay Knight of Pentacles. Mga warriors. Muna. So what will we become? Ay. Lagi. Ano tayo pare? Batch 99. Char. Tana man siguro. Di ba ya? Kita ra ang di man perfect. Sita na perfect. Ano man? Una sa itong baraha. Baraha dyan. Di mo ganun baraha. Kapag ni chariot. Chariot cards. Ace of Wands naman. Baliktad. Baliktad. 1. Kita ra ang kuan. Ang mga perfect. Number 1 ba ng mga perfect? Kita ra number 2. Kadi man takuan. Diba? Kasi may una. Kasi may makadaog. Ang 99 over 100.
Oh, second ay first runner up. First runner up. Hindi mo tatsa. Kaya sila man ang kuan ba 1, sila ang 0 kay perfect man. Sila kauna, kita ang 1. Duha ila ba 100. 1 0 0. Kasi kauna. Sabay patatang. Dari sige. Dari ang 1. 0 0. Sa kauna nga rin. Diba 0. Sila mga perfect. Kita ang kuan. Mura nag-andam rata. Nag-andam nga poli sa trono. Oh, mauna. So nag-ready ta. Sa nag-readyhan. We're ready ta for kuan. For our perfection. Hala, saan perfection na nato? Marag dugi ra jud tang nagkuan. Nag-uban kay successful pero there's something about feelings nga marag there's something more. There's something greater. Things are coming. Diba? Mo gibali ra jud tang kuan ni clouds nga nag-offer og kuan cups towards us. Star. Natay present nga from the heavens kuno. Nga kuan. Dapat ato na gibalita pirmi. Kanami mga taong perfect. Muna atong grasya makuan. Brad na ay sina kanang sa traffic ko bitaw kanang sina kanang red, yellow, green. Christmas. Pili tag wanta na tay maglas ta pirmi sword. Matagi tugab-tugab na tong heart. Sa lobuon na tay kuan. Kanang red can be joy, pain usa pa diha. But it can also mean Christmas. Malagi. Matagi ko agian nga murag matagi kuan. Di pa kita man last na kuan. March 99. Atong ROTC sa una. Di pa. Wait. Nauna tayo kuan natin ka ng special, greater things coming. Nga. Nagkatag kuan, gardens, flowers, cups, celebrations, colors. Natay, natay priest, natay magicians, natay warriors. Malagi, we can ace. Pero, dito ta kadaog. Nga naman, kung tag-usa. Para ma-perfect. Pero, di man ta bitter. Di ta pakita sa atong emosyon na bitter ta. Pag pinuod, maghilak ng tao. Magana dahil hilak dahil, pero hindi man. Takibag, kung ano din na, drama. Mga artista ba ta, di ba? Remember? So, man na, confirm na doon, natay ko, managa, balihon ta pirmi. Kasi sila man ang perfect. Kung ano ba ta? 1 of 9, 1999. Okay, siya gidi, confirm. So, what will we become? Why title? Pero natay kuan. Why title man? Wala ta kanang first round up ready na imong kuan. Ready ko na kay nine something greater things are coming, char. Malagi. Dili pain ha, kay ang pain kay kuan. Nagsige na tag pain sa una pa na. Ato nang kuno ibaliktad nato ni para kuan. Oo. Mga kuan ta mga magician. Nang shuffle ha. When to what, who, when, pasunod. Where, somewhere out there. When, sumasunod. How, how, saon, how. Lagi, WH questions, nauban kay, nganong, kuan man, WH questions man ang kuan, how. WH gani, W og H, ano kunong, ang H dili WH question. What? Basig ang how dili H. Basig kung balihon lagi, ang space, ang W og H, sa man na. Who we are? How di karabaw? Patangi ko nag H1 og W sa man na. You? Accent? You are you? Kung masaw ni ang H og balihon. Bali og mga bali. Mating na talaag. Ipataguan ang kuan. Di ba? Ang balihag sinina. How? Shuffle ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Shagri, shuffle, fall. La. How to kuan? How di karabaw na? So 9 taon ha? How di karabaw? Diba to? Mga perfect. 10 kanini. Nani atong? The world kita. We are the world. 11 na tao. Okay, how? We just have to find balance. Charge in English. Kuan? How? Saan na to? That's November 11. Dili ka perfect 11. Ano naman na? Kung tag-usa 12. Pasko na unta. Balik pa ta sa November 1. Ano naman ta? Bitaw. Malagi, ready na ta kay ready. We're next in line to have confirmation. Okay? Balik ka na lagi. Di ba kung kuan ni kung bayan ni 4, di ba? 4 of swords. 4 in Korean is death. Awa. Ay, pero in fairness, atong batch kaya daghan atong nato sa other world. Let's pray. Let's pray for
for them. Kaya na sila, oh, pinis sila na kiliran. Dito sila sa up and down, left and right. Lagi, uy, di tama perfect. Kaya nga itong naka-perfect na makita. Hindi makita. Kita rin makita. Alam mo. May third eye. Wait sa. Muna diha, batch 99. Oh, get ready for the world to see. To see. Death in Korean. Oh, pare din na ka. Kaya na tayo, simbahan. Naging celebrations, meaning na ko anay something, daghan nato nga religious. Dili ta religious actually. We are more on kuan, chariot. Spiritual. Mga espirituhanon. Espirituhanon ng mga tao. May I love you. Sword. Ang balik tanong ni mo na. Kay kung uy, kapilang tagipatay pero mabuhi di apot na. Where's the source of kuan? Light. Mulagi ka di mo ta perfect. Muna siya. Ng source of kuan ta. Kita ang pangitaon. Kita ang pangitaon. Dili kita ang mangita. Kay kabaw ta mangita. Di ba? Kita ra magkakita. Batch 99. Okay? Remember ha, dili na edad. Kung pag-graduate ug kuan year 1999 yung batch high school ha. Next seman ni lagi pala kung ito tarapod. Okay, how lakaw lagi balik na pud ta sakto balik na pud impress seman ni 5 of cups. 5 pala kung nagtao travel kasi mag-travel na to. Ada ka mag-travel mo ba mo travel back home yung family. Travel back to their world. Family. Kung unsay atong mga kalibutan. Namin kalibutan. Let's travel the world. Even kuan kuno. Even sa 8. Bisa pag blindfolded, makakuan kuno ta. Bisa kuno blindfold. Excuse me. Basin kuno. Bisa pag piyongan. Makatuod hapon. Wala, atong heart lang yun. Atong kuan. Heart chakra. Believe ko ninyo. 99. Pak. Tara. 9 jam. Awa o. Patutuyo aha. Mo yung nagawas. Awa o. Ready lagi ka. Awa ba mga bayad o tumboy? In fairness, ang mga tumboy ay marapag mga bayad. Mabait marapag mga tumboy. Alam na. Wait sa. Mga 99 o. Pak. Ala, 9 yapon. Pinig 11. Balik lagi sa atong world. Because we have our own diba? On, meaning O-N. Lagi, we're so, on the lights. And then, we are on the floor. Versace on the floor. Okay. BM, Bruno Mars. Bruno Mars. Ito sikat na kanta, Bruno Mars pinakauna. Billionaire. Oh, iparedy na ka sa atong kuan. Atong perfection, batch 99. Or something greater, things to come. Ang how? Look ito. Experience, travel the world, even kuan. Blindfolded pa kuno. Awa o. Even kuan. Kanang 9 rata. 9 ra. Kaya na usa mo kuno. Wala, kinsa ng usaha. Dear, you're dear. Oh, dear. Okay, 99 mo na to. Bye.